Oy, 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 oy. Huh? Lab! Ay, Diyos, kape. Oh! Na, mananggid ko ni mo, Lab. Asa ka? Magkuan ko ba? Mag-workout eh ko. Sana all! Mag-workout ko. Workout ka? Oo, nga naman di ay. Wala ka ba tayo naliki? Ha? Ako may galiki. Galiki naman adaan. Mag-workout, workout ka. Wala nang palikiliki ka diya. Na, nakita ito mga lalaki, mga anak-anak to dito. Tingnan niyo man ginang mag-gym la para komportable la. Kabaw ko yung nana, pero dili po nana kaliki. Sum, kanoon, uy. Pagkadala mo kang bag. Ay, siguro na may sabot sa mga barkada, mga mari ni mong goro. Kaya makikayat mo ng sanderon. Say sabot, oy. Naa diri ako ang pagtrapo singot og mga make-up ug mga foundation ug maunsa pa diha. Shoulder bag, yun eh. Bag mo lang nga normal. Kapag sa mag-workout ka. Unsa napsa? Wala ko napsa. Ayun na dito, sige, workout kay. Sige na good luck kay awa ako bilbil oh mula pa una mobalik na kog gym. Makakita ka gwapo dito. Saan na lang ako kagwapo? Wa. Dili lang kita kailisan lagi, dili ko magpatinta na ng mga gwapo dira. Eh? Pag dito sa gym good luck kay Amo. kompleto og kanang mga gamit. Gani, Kay kampo. gana kayo mag ana kay daghan kay kag makita sa palibot. Ano ba yung mga babae ba ya? Parinay-dinay mo, marasmas ka mo ba ba number one nga manus Tsa! ba ya? Abuyate! Mana, lawas mo, ana, binadayon. Tutura na nang iyo namin lawas kung dili maghilabot. Mag-workout, workout, ba? Tsaka dili lang abi sa balay, abi. Kay laay kay diri sa Kaya wala balay. may makakita ni mo pag gusto pa kag lihok. Unya, Laay kay sa balay kay walay gamit lagi na wala nindot didto kay nindot ang imong workout concentrate kay ka kay daghan kay ka makita sa palibot nga mga lami. nalawa na. Mga gamit ba, mga bugat lami kayo kompleto. Labi nga gamit, ikaw ba tukuan? Sige na good luck. Dili na lang sa balay, ako na bahala nimo. Kaya ba tatawa mo ang bilbil nimo? Kaninang bill okay, bill Ayaw ba? problema ng bilbil nimo, itungag ka diri nako. Wala ko jud number one na pawala sa bilbil. Ano man? Dili, ako bahala. Ayaw adto-adto ko ng kanang gym kay kabaw ka dito kusog kay mga grabe kay mga mata mga laki. Una ni sugot lagi ka sa una. Naso sa una dili dili. Tangin mo ba ako bahala. Naay kay ning diri sa balay oy kay Dili kita. dili dili. Oh, dili dili oh, dili ka dili ta dili ta. oh. Dili ta dili ta. oh. Yan kasi mapatudlo na ako. Kapdali na ka nagtago ng bilbil mo. Kupti niyo. Ni siya oy. Yan ana sa nakaliyot kay magbuklad ko. Oh, ana oh. Dali na man workout mo adto adto mo kag gym oy. Ganahan man ko dito god. Sana Lagi, ganahan lagi ka oh. Okay ni. Oh, plaster plaster oh, butang butang sana oh. Bilbil ra problema nimo. Kadali ra tatawo na na oh. Higda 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 higda. Ayaw sige kuan na nalubot nimo kay sa kay kuan ba kayo nang Ha. dili na maol. Lain man nimo. Hayang ah. Hayang. Oh, hayang. Panamuwalay mong bilbil oh. Kuan trainer na kuan na di karon instructor na di karon. Sa una bodybuilder ko karon body odor na ko. Ah, Body odor na ko ni undang ko. Ana ana. Ari pa gusto ko gito gamay. Sama, sama magugkuri ba oy? Patukuran na na ana. Agay, agay. Agay agay. Inaya oy. Ana ka ana ha. Ana, Sakitan ka? amo na pawalan dire. Ah, ano dali ra kay Sus prima. Karang ato ato mo gym. Mas gal sure ba kung ganahan pa ka diri kay sa gym. Oh. Kada! Oh, kani kini ra. Ano na ka? Oh, kani kini ra. Agay! Agay agay. Yawa yawa are are. Oh, gi ana ha. Gi. Gi gi ana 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 ka. Butang dito. Iwa na tayo ng kwarta. Ana! Ang ana gi. Gi, fire. Gi, fire. Ako to sakit kayo. Sige, sige. Dire dire dire. Sige, sige, fire. Kalimpo na. Gina, gina. Gina, gina, gina. Gina, kaya mo. Okay. Tabangan, tabangan ikaw. Isa ba? Isa kung tabangan man ka. Oh. Oh, di ba? Wala rin bilbil mo. Oh. Ato ato duha ang bata ni. Oh. Okay, isa. Kata na kasi lawas. Ingon bitaw ko bang sakit dire. Gina, gina. Sige, ba di ko paano magpusgan mo ka, di ba? Okay, fire, fire. Ako ba? Sakit kayo. Gigi gina gani kasi katawa ko tumuwala mo kusog. Gina gina na. Kabaw ko nga imong naong hangol na kwarta. Gigi. Ah, ah, gaya po nimo katik kakuan eh. Mura pa gani ka kadaog. Oh, sus ampay ba ka? Ayaw si Luluya, oy. Kwarta na ni. Oh, oh. Gigi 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 fire. Iana, oy, ana. Oh. Dili ka kadaog sa lawas, eh. Nawara? Ana ba, ana ba? Dili ka kadaog, eh. Pero nga gungit pa. Sige, 4, 3, 2, 1, go! Di ba kabalo mo kuhan? Uy, ganang magbagbag. Ano, uy, paano, uy? Ah, laro mo nakatindog mo ka. Okay. Di ka kabalo, di? Sige. Ha, ara? Oh, di ba? Di ba dali na tayo workout? Sige, fire. Ay, si katawa ba? Oh, mana, dali kayo. Salan. Salan.